Nagpositibo sa illegal nga droga ang usa ka driver ug usa ka konduktor sa isa ka kumpanya sa bus human sa gihimong surprise drug test kagahapon sa buntag sa Davao City Overland Transport Terminal Kundikot. Sa impormasyon sa LTO-11, mopailawon pa sa confirmatory test sa Southern Philippines Medical Center ang duha. Ugaling magpositibo gihapon, pasakaan sila og kaso subay sa probisyon sa Republic Act 10586 kun Anti-Drunk and Drug Driving Act. Tumong sa surprise drug test nga masiguro ang kaayuhan ug seguridad sa mga pasahero gikan sa mga badlungong driver ug malikay sa posibleng insidente sa kadalanan. Subay kini sa Uplan Harabas nga ang target mao ang mga driver o konduktor sa selected high-risk terminals isip pagpaningkamot batok drug-related traffic incidents. Gipangunahan sa Drug Check Philippines Incorporated sa pakigalayon sa LTO-11, PDEA, DICOT ug ubang ahensya ang gipatuman nga Uplan Harabas. Wala nang nganli sa LTO ang driver o konduktor nga nagpositibo sa illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.